Samtang sa laing balita, nanawagan karon ang kadagkuhan sa City Main Campus nga mopatimaw sa ilang legal office ang katong dunay kasayuran sa pasangil sa pagpumulistiya sa ilang profesor. Brigada nga lang tangkawan, i-brigada mo! Nawagan karon si Attorney Joyly Medalye, ang Committee on Decorum Investigation Chairman sa Cebu Technological University, ngadto sa mga tao adunay kasayuran sa profesor sa ilang universidad nga gipasanginlan nga nagmulistiya o tinun-an. Gibutyag ni Attorney Medalye niadto nga buwan sa Agosto sa miaging tuig nakadawat og electronic mail ang buhatan sa presidente sa maong universidad ug usa ka reklamo gikan sa wala mailhing personahe nga nagpailang higala sa usa ka lalaki nga tinun-an. Giingon gibiktima sa pagmulistiya sa lalaking profesor nga naghagad sa iyang ganahan bugti sa 10,000 ka pesos. Mihimo dayon og investigasyon ang buhatan sa presidente sa nahiskutang universidad. Pinaagi sa memorandum sa KODE nga nagkumbinser sa pag-imbestigar sa maong reklamo ug gipadalag notisya ang profesor nga nagkinanglan og dinali ang tubag Agosto 29. Gipadalag notisya ang nagpailang nga kailang reklamante giaghat sa pag-file pagsumiter sa gipanumpaang pamahayag ubos sa iyang lagda. Ang universidad mihimog resolusyon sa maong investigasyon tungod kay walay mipatimaw nga reklamante. Ang komitiba milagdag pamahayag nga dili mo padayon ang investigasyon tungod kay walay reklamanting linawas nga mitunga sa ilang buhatan. Oktubre 24, lain na sab nga reklamo pinagi sa email ang nadawat sa maong tunghaan gikan sa pipila ka ginikanan, faculty members og alumni. Nipadala og complaint letter sa nagkalain-laing membro sa Board of Regents o sa presidente sa universidad bahin sa maong butang. Gikumbinser sa KODE ang tinun-an nga barugan ang pasangil nga biktima sa pagmulistiya sa profesor. Sa buwan sa Disyembre 29 sa miaging tuig, lain na sab nga reklamo ang nadawa pinaagi sa email. Giyagyag gusto nila nga muhimog investigasyon ang administrasyon. Ilabi na human gayong nakitaan sa duha ka kanhidin sa maong tunghaan ang profesor nga natulog tupad sa usa ka tinun-an nga ang katunga sa lawas hubo sulod sa classroom. Ang mga reklamante naingon nga kinilang ang pinakaulahing iskandalo nga nalambigit sa usa ka tawo nga konektado sa universidad. Matod nila nga adunay mga bias kun ang mga akusado nga individual ka aliado sa karon nga administrasyon. Nang hinaot ang mga reklamante nga ang kasamtangang KODE muhimo og makuti og patas nga investigasyon sa ilang mga aligasyon. Subling misubay sa makuting investigasyon ang kadagkuan sa City Main Campus, gipadalag notisya ang reklamante apan wala mo patimaw ilang nasairan. Igora nga mitubag dili siya ang reklamante, amigo lang siya sa usa ka reklamante ug walay kasayuran sa tinuod nga hitabo. Tungod kay walay reklamante nga mipatimaw, nakakam up og resolusyon ang KODE ug gidismiss ang maong kaso human sa investigasyon. Apan gipasabot ni KODE Chairman Attorney Medalye, andam gihapon silang mudawat ug gidasi kung adunay biktima sa pangabuso sa profesor nga mobisita sa ilang buhatan. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Samtang babae nga nanunggab siyang kanhi kaipon wa magmahay